Am. Yo mga ka-Berks, birada to karon kay paabot sa unas ka-Berks kay mangina si mga veterano no, kaya samtang di pa kayo nas magluto sa tag danggit mga ka-Berks Nya og okra para nya. healthy ba. Ang sausawan ka Berks kay ginamos nga hangsad. Abo. Ka-Berks, ato ni pabukala na tong okra nga tong pares atong piniritong danggit niya. O ang daykoan gamitan na nagtikik of labs. Wala tay tabo na kanar siya. Kanar. Oh. Ato na lang ka-Berks, okay na ba ni? Abo, pero murag okay na ni ka-Berks. Narinig ko sa'yo. Yo mga ka-Berks, daratong giluto karon samtang paabot ta sa bunas kay ang mga veterano kaon sa kay gutom sig pangita og guwan. Mga manginhas busog ba? Bahala di kita at least busog. So, sa atong giwat, na ta. na Ukray. Ukra ka-Berks niya. Sausaw sa ginamos. ginamos. Hang nga ginamos ba? Am. Ukra yun. Mas danggit. Abo. Ito lang. Baugas ka-Berks. Kaya okra oh. Crispy danggit. Buha rin ko na ron. May na makuha na. Basta magpakita. Am. Oh. Diyan. Dili hang siap-siap. Di luto no. Ang mga kinasunda ron ka-Berks, impas ano na kami mga Kapaymos. ya, dagang-dagang lagi na ron. Mas mayo gilang kulusong tadi ka busog tadaan kay di tagutumon dito ba, layo ra kayo. Masang ukra kaning ukra palinaw ng mata ni.
Last bite ka, Berks? bite. Unas na.